guys, majong adlaw natong tanan. So karon adlaw day guys, di ako sabay. Gabi ko naabot antang surprise si Lexi sa kay naka. Hibaw manuon si nanay kay ning tawag man na dadto na kus ban. Kay ang plano karon pa kumuuli. Nang hilpong atilin. Wa na klase uban. Das Lexi kay ako sila klase. Diya binalipay kabi. Dadto ra ka kay dari ko magtan-aw ko pasyon na ba hinog. Nanay bungang pasyon guys. Surprise nga palpak. Kay nakahibaw man. Toy saging guwang hibawan man. Ang gusto ba ay surprise Lexi kay nagsilak-silak mo gutos Lexi kay ano si alay ko na kumuli. Uli ko kay this di up. Wa diha kay naghas daan mo toy hakaw. Lakaw day kurun kay magbayad ko sa motor. Hala na daghang okra. Okra. Kuha na tawong to ng kilubog. Be. Grabe bag ni mo be. Kay? Ang bulinga. Sus, grabe. Lala. Grabe kuha ni mo be. Nga, gihingot-an ko sa imong lola. Hindi. Ganun nga may klase ron? Ha? Nagtanong din ka kwarta eh. Di magduwa kwarta bi kay hugaw. Ay, tuwa. Hinog tuwa. Tuwa. Gagmay magbunga. Nawa guys. Bunga. Ma, anong English mo sa una, ma? Ba lagi, anong English ka sa una? Pero hindi naman. Sa maron. Pandesal. Mura marog na tuk-an rong ijang. Way kurente dari guys. Gani harang kadlawon. Hala, na hinog kapayas. Tamis ra ba ning kapayasa dani? Ani ra ka ha, kaya di ka pwede mo uban, kaya injag na idakop. Bayad ko sa motor kayo. Diha ra nas 16, so pamabayad rin. Ma. Salamat guys, nagkuha ang motor. Salamat ka doon ni mo ma'am. Tuwara lang may agsaging guys. Kaya bawa nagkakinsa ka, daghan ka dong salamat. Sa mga grasyang imong ihatag, ha? Imong gihatag, ha? Nadaot na mo motor. Nadaot man? Iwantos na maali nga tunggi daw magkuan motor lima kaiban kay nadaot daw. Di oy. Manang kuan nagmuli ko. Dali ka tinil katiran, dali. May katir sa kong Lexi. Di yan napas na nice. Was nagtuwad-tuwad na pod. Kari ang gamitin dia. Magpuong ko na rin mga malbere. Kuwaon yung ibang kamunggay nga nangadag na eh. Kaya grabing labungan na magatang kuan ay. Ngit naman ibis kinalami nagatang atop. Sige mga wan. Kuan yung ibang buwa kay abang banda na. Dami ra ba jig tindok oh. Di na madengag na no. Madengagan. Tutabang. Kuhaan ng ibang buwak. Di dito roy manukos di ay. Bo. Nang kunilitson ada roy. Kuhaan ng iba nay kay kuan. Wa jining biyabasa jigi pangibugan guro ni ba di man ingani. Bo. Ha? Gipang buti-buti man daghay bunga pero gipang buti-buti. Nang buwa. Hani na pisuwaon ay. Nakamilan siya. Ano ba kaya katong sila bang? Ako man. Ningkas tatay. Ikaw man kumkaan si Aliana. Na dili ka mo kag Ali. karni. Mga ang dito man kadipunan. Wajin matog ning nanut bras baka ni. Wa manut ba? Nanaghan naghilba na yo. Tatay tog. Agbuak na dito sibo. Ano makita na matalo ng noon. Ha. Ano mo pag tutugil lamig mo kada. Hara. Na mo tayo magro tuging sa. Giawngan manggod.
Ang nga lagi. Lami na bagbuwak. Dugay na ko na. Namatay. Kani bangwaan na niyo. Kaya malambat itong kuwan. Bangwaan. Grabe ka. Labo eh. Wala binay. Nagse. Pinatri sa sumalbiri. Lami rin buwak ka. Magsigig pamuwak. Tinok raman di ay ka ni. Tulog. Nanadari naanas karsada. Lumako ng kahoy ni. Hindi ko nga kita tumulong ng kahoy. Agkare, pasag dire. Huwag nga na di pagbutan niya. Arong nay kasilungag motor. Kare. Sabi na dito na. Ang ginapuong na nakatuman ko. Sari sa taklay. Ang bukok. Padaplin kini motor. Kuya Amy ni. Da. Panda padaplin. Gabi eh. Ala ang daga nagbuwak na dia, nunurok. Tarag saging to ah. Tindok. Gipintalan ra dining ubos nay. Pintalan ako man sa ligsin. Wala ko pumanasin. Aw. Tu, rabadana. Pero nga video kamot di mag kuan kay ag manan aw. Ihuwoy na ko. Wala. Grabe. Mapagay pagkawit, uwi ditso. Pilo ni mo ng kamunggay, ma? Tanan kay wala utanan. Ow. Ow. Sabi. Nakalabong. Pagkimkim, pada pagkimkim, pada pagkimkim. Bumbay dulu. Imo po noon. Bumbum diri, bumbum diri, Imo pa na sa tayo. Come sa tayo motor. Ang kameraman, reklamador. At sunog as ubos ni pag nasana. Bagay. Nangguna pa. Hala. Kana ang mga pinutod, ikaw maghakot diha. Okay. Ito ang kag-assignment kay nga, no? Wa ka matug. Yeah. Oh. Way. Nay po nga ning away nay. Napaway sa kuma. Siya. Sabi reklamador mo sa agabi. Ha.
Kapalit cake. Dito mag-video. Ugol pa ko ng birthday. Sabado na yung birthday. Walo na ka. Pabulgag yapon ka. Diyan kitang nanay. Naino? Please, galit kag kung tagdangag. Abo-abo. Ang mas hulog na kabuhan. Dati lagi. Lampit-ngit. Kamu kaya kukusire bombandini bombambini bom kusini pada pim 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 kalalero Di ag kuag ag editor. Kaya buwan ko sa buo, namatay na. Ano mo nata? Wan. Ngit-ngit. ay nakalingkod na jud. Nang pwede kang buno. Ha. Ilaw pa man. Karing ko andra ni vlog. Kani din dia basag man din ito. Kuwan mo, alaga. Okay man. Panggulgan guro ng ganit. Bitawan ganit pang bitaw. Bumbumbiri bumbumbini bumbumbiri bumbumbini bumbini ku bumbi gizibi. Agala ka. Nasaring-saring ko ng video man diya si. Nagreklamo na gali na. Mo pagaling nagkamay. Wala ko din matulog na kasi dirang dut-dut. Wala ko nag-vlog. Pantay sa kalisian. Dahil ko ng cellphone mo. Niktot mo po din, lagi magpalabi ka ng Magkaon, di mo. sawa niya magkaroon ng cellphone. Magkaon, di mag-cellphone. Ay, nakataba. Munang, dali mahurot at yung bagas. Muhat at na siya. Ay, meron bagbaga sa mga palit. Ang sarap na magpalit na. Luwis atan, bagan. Taga, ano, 100. Ito na. Hindi ka tulilahan ha. Labol niya. May butil niya dari. Nagpaghinay, wala ba? Wala. Panghubiran ko, dali sa paghakot. Ay, si Babaw. Wala, wala ko ito na. Jaki. Maluwag ko dito sa mga kanding niya. Magipatay ka nanay? Ma, ko tawa ko muntak ma. Ano, nay? Hindi ka may nay. Kanan natag sa narawa mo sa banda. Nana, res at balik yung simbahan, balik. Kayo ba na, ilado niyo po ang gabok. Wala naman po. Lada na. Pili bumbini bidi bambambere bambambere bambene bene. Mama! Okay na? Ma? Okay na ba? Okay sa... Ma! Hi guys, manamigo na. Pero panahaman. Yung dang nami kay hapon naman. Dagahang taga-video. Karag pag-video, reklamador pa.
white cake, Jenny's birthday ni darong Sabado, jud. Ham di mo gusto? Cake. Ngita sa kong kabaw. Na may dagang plato diha, palibngon. Di na kutsuwatan. Walo na rabak kabi. Prito ragod tag buwad be. Sa ang krisis. Macam dia mong gusto deh. Macam gusto ni mo. Sure ka gwa? Pot-pot? Buwad? Bitaw. Mara din mong vlog guys. Salamat sa way sawang pagtanaw sa mong mga vlog. Basag di ko maka-upload ang mga video na po yung mga lami na gyapon mo nagtanaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw o God bless na tong tanan. Thank you for watching guys. Bye. Bye guys.